Hey guys, kalag-kalag naman ta. Kanindot ana eh. Ambing diha sa inyong mga biyahe, inyong mga pagbisita sa mga cemetery, etc. Sa kini nga video, gusto ko ipakita ninyo usa ka butang nga maka-change sa inyong celebration sa kalag-kalag. Something that can make it, kuan ba, very, very special. Because of course, special man gyud ang kalag-kalag. Pero I think usahay makalimot kita, unsay pinaka-importante, unsay rason nga na magsaulog sa kaning kalag-kalag. But before we dive into our content, ako di ay si Father Sam. So hello everyone. Usa ka pari nga Amerikano nga nagpuyo diri sa Cebu City for 5 years naman. If ever interesado mo sa akong mga videos, of course, if you enjoy this video, please subscribe and like para daghan-daghan tang mga followers. Ang akong mission diri sa YouTube is kanang promote og content nga makatabang sa mga tao nga feeling layo sa simbahan. Guys, so first of all, I just want to say nga dili gud ko expert about sa kaning kalag-kalag nga celebration because as I understand, actually ang inyong kalag-kalag, ang ato ang kalag-kalag diri sa Pilipinas is mo siya kanang sumpay or sagol sa duha ka very important feast sa simbahan, which is ang November 1 og November 2. But once again, if dili man tinuod, please leave a comment. I would love to learn more. So yes, ang November 1, unsa man na? All Saints Day is very, very special day para sa simbahan nga magsaulog kita sa tanan mga santos. Okay? Bisan ang mga santos, ang mga tao nga naa sa langit pero dili sila gi-declare as saints, no? Kay naman gyud mga santos nga gi-declare sa simbahan nga kabalo kita nga naa jud sila sa langit. Example, Saint Pope John Paul II, Saint Francis, Mama Mary, naa jud sila sa langit nya mauna nga sila mga panig-inan para nato dinhi sa kalibutan para kabaw kita unsay good life, unsay happy life with God. Para kita sad, we can also live a holy and happy life by their example. Pero naasa, daghan-daghan kayo mga santos sa langit nga dili gi-declare sa simbahan niya. Nindot kayo na mga igsoon because this shows us that kitang tanan. Bisan dili kita gi-declare one day as a saint. Maybe some of you watching this video nga saint someone, but actually dili siguro kitang tanan, no? But we hope that one day we will all be in heaven. So magpahinumdum siya nato nga unsay vocation nato bisan dinhi sa kalibutan is that we should all be striving for holiness. Ang gusto sa atong Ginoo, malipayon kitang tanan. Ang gusto sa atong Ginoo is malipayon kita hangtod sa kahangturan diha sa langit. We are all called to be saints. Bisan pari, bisan inahan sa pamilya, bisan estudyante, kitang tanan. Ang November 2, brothers and sisters, unsa man na? So kani siya is All Souls Day, which is a one day in the church nga very important para sa simbahan para mag-pray ang tibuok simbahan para sa mga tao nga namatay. Unya, mutuo kita nga tungod sa ilang mga sins, mga venial sins, they are still under kanang purification bitaw para makasulod sila sa langit, para makakita sila in peace sa naong sa atong Ginoo. Kabalo ko mga brothers and sisters nga daghan kay tao maglibog kaaywan because they say nga naman mga Katoliko magampo sila para sa ilang mga loved ones if si Jesus ang muluwas, right? Kung si Jesus ang makaluwas kita sa atong mga sala. So, naman. Okay, imagine a scene. Namoy igsuon nga nasakit kaayo. Kinahanglan siya nga gioperahan sa mga doktor. Okay? So ang iyang sakit kayo siya. Ang doktor makaayo sa iyang kasing-kasing. Okay? Sa iyang sakit, sorry. But of course, kamo isip iyang mga igsuon, you are concerned about him. Muadto jud mo. You are hoping in your heart nga maayo jud ang surgery nga maayo jud ang imong igsuon. Lain kaayo paminawon if ever you say nga, ang doktora mahimo siyang surgery niya. Watay labot ana because dili kita ka himo sa surgery. No, we love our brothers and sisters nga namatay na. We love them good niya. Kabaw kita nga si Jesus good ang maluwas ang makaluwas nato, ang makaluwas nila. But because tinabangay man ta, pamilya man ta, murag mo bantay kita nila, mugkuyog kita nila sa ilahang purification process para makasud sila sa langit. Mauna nga moampo kita para sa atong mga loved ones. Unya, pinaagi especially sa Santos nga Misa, brothers and sisters. Ang Santos nga Misa, makakuyog jud ta nila ang kaning mga loved ones because ang Santos nga Misa is the prayer of the whole entire church. Ang glorious church, ang mga santos,
ang kanang suffering church, ang mga tao nga nasa purgatory, unya kita pod ang church militant nga naa dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa Santos nga Misa, murag we are all united in this prayer, which actually means that we are very united sa atong mga loved ones nga namatay na. So if ever maglibog mo unsay dapat buhaton sa November 2, of course pray. No, pray jud para sa inyong mga loved ones. Remember them, pray for them, ask Jesus to save them, right? And then also go to mass, pagsimba. Very, very nice because pinaagi sa Santos nga Misa, we are very close to our loved ones. Sige. Let's come back to our point. So unsa man yun ang pinaka-importante sa kaning kalag-kalag, kaning duha ka adlaw, kaning November 1, which I think is actually kalag-kalag. Maglibog ko ani pod. And then November 2, right? Unsay pinaka-importante? What can help us live a meaningful kalag-kalag? Ang kaning nga thought, mga brothers and sisters, actually gikan siya sa akong kauban nga pari. Kay every morning yun, mag-breakfast may, ang mga brothers of St. John, dinhi sa tabuan, mag-breakfast me together, niya magtabi. Niya usahay, ako, kay social media influencer man ko, mangutana ko sa akong mga kauban nga pari, mga kauban nga brother, unsa man yun ang nindot kaayo nga buhaton ako mga content para sa kani, para sa kana, or kani nga gospel, unsa man. I asked him, I said, Father, unsa man kaha ang akong buhaton nga content para sa kalag-kalag? Ingon siya nako nga, the way that we should live kalag-kalag is magpahinumnum kita nga mamatay ta one day. Mamatay ta. Which means that we have this one life to live a meaningful life. So ang buhaton nato, mga brothers and sisters, para nindot ang atong kalag-kalag is dapat kita mangutana sa atong self, manggod, unsay akong gusto para sa akong kinabuhi, para meaningful siya. Unsay dapat mausab sa akong kinabuhi para if ever mamatay ko ugma or in a week or in 15 years nga makaingon ko nga nindot ang akong kinabuhi, meaningful gud siya. So kani nga kalag-kalag, brothers and sisters, I challenge you, ask yourself this question. Unsa gyud ang akong gusto para sa akong kinabuhi, because one day mamatay ko. I have one chance at my life. Do I want to be happy, holy, loving, or magpadayon ra gihapon ko sa akong pagka-machine nga kinabuhi, nga I'm made just to work, just to sleep, just to eat, unya makakwarta, unya mao ra gyud. Salamat kay kinutanan. Don't forget to subscribe and like. Unya kita kits pohon for the next video.